Live sa Music Katawa. Nibalik na usab si Lola BSYANG. Aron sa pagtugan sa inyong kapalaran. Arin na ta sa ito ang ikaduha o katapusang hugna sa inyong kapalaran. Alang sa mga tao nga naimugso sa September 24 ngadto sa October 23 ang inyong sujaksan kay Libra. Increasing ang views sa imong vlog. Lipay ito mga higala nga vloggers ron kay mo increasing lang views. Lucky numbers o color for the day 22, 42, 11, 33, 53 ug raspberry ready. Alang sa mga tao nga nahimugso sa October 24 ngadto sa November 22 ang inyong sujaksan kay Scorpio. Ang imong crush kay muhatag sa imo og gift. Lucky numbers o color for the day 23, 51, 35, 41, 12 ug mango orange. Sa mga tao nga naimugso sa November 23 ngadto sa Disyembre 21 ang inyong sujaksan kay Sagittarius. Bag-ong strategy ang himuon sa bag-ong produksyon. Lucky numbers sa color for the day 45, 55, 11, 26, 36 ultra violet. Sa mga nahimugso sa Disyembre 22 ngadto sa Enero 19 ang inyong sujaksan kay Capricorn. Ayaw ipanghambog ang perfectionist ka. Lucky numbers sa color for the day 51, 15, 33, 22, 41 ug cloud white. Sa mga nahimugso sa Enero 20 ngadto sa Pebrero 18 ang inyong sujaksan kay Aquarius. Nawala ka na sa limelight. Lucky numbers sa color for the day 32, 21, 12, 55, 42 og turmeric yellow. Basta turmeric yellow jud na. Asa ka magitag turmeric nga white. Kay turmeric gitawag na siya sa mga Cebuano og luy ang dilaw. Apan res amua sa Negros dulaw. Alang sa mga tao yan ay mugso sa Pebrero 19 ngadto sa Marso 20 ang inyong sujaksan kay Pisces. Mabutra og kalit ang mupapitik sa imong kasing-kasing. Magbantay kay dunay mupapitik sa imong kasing-kasing. Lucky numbers sa color for the day 21, 33, 56, 42, 11 og cyan blue. Makado ang katapusang hugna sa inyong kapalaran. Kini si Lola BSYANG maingon Atangi ko sunod Domingo pohon sa ato ang kapalaran. Inyong alagad sa kahanginan Lola BSYANG banggiitan nga manalagan apan dili banggiitan nga mamamarangi. Nasamot!